What's up, guys? I am Jeric, Kim, Keanu, Julius, Jamnin, and we are from the BSA BSA1E! So mga So guys, namin din karon para ipakita sa inyo ang mga different cultures sa mga Pilipino. So, stay awake. Yeah! Let's go! Wala ka din. Sorry. Ayo! May tao? Ayo, uy! Ay! Nakaipan! Kamo? Uy! Ali! Tulog ba? Kanong siya lang? Ha? Taglit na dito! Pang... Ano ba? Ay pa naman! Mas dalang bang palaman kita sa pan? A few inches later. Busog na ka bro? Na po? Naku. Ikaw. Di mo? Wala na eh. Pinoy good. Anilot ba? Kim! Yo! Ano man ka? Going na ko. Sige, pindali lang. Ulat kami dali. Oo. Sige. 1 hour later. Ano, napilit na ba? Ay, abo si Kim. Hindi ba? Ay, atoy. Kawagan mo ko ba? Kawagin na. Hello, Kim. Oh. Ano, man ka? Ganyan naman, bidiri. Oh, pasakay ako! Oh. 1 eternity later. Uy, nanaw sa gawas. Uy, sige mo no. Siguro sa day. Alas 9 na, Brad. Sirado na, Robinson. Gabi naman. Ay. Gutuma kayo eh. Benta makaon? Chip in. Uy, may pa. Tinodjud na. Sige, tara ko. Uy! 100! Galapan ako. Ako yung palit. Guys, nakapalit na ko! So, maura to guys. So, see you next time. Bye-bye! Bye-bye! Thank you for watching! Thank you for watching! Thank you for watching! Bye! Bye!